pagkapulahan ning barilisa, oy pagkapreskuha, oy pagkalami asug bahon, kilawon, sabawon. Pero kabalo ba mo mga tats kung tagpila ang kilo sa barilis karon? Kung wala mo kahibalo, tara ubanin ning video ha. So WhatsApp ka na itong tanan mga tats, no? May buntag kaninyo diha. Before ta mo sulod og passport mga tats, mo agi sa tag entrance siyempre kay magbayad pa ta no. Og pagsulod na ko mga tats, mao na ni ang akong nasugatan no. Perting daghanag isda o perting hinakutay nila og isda ganiha pa daw kadlawon. Grabe donggo oh, nasa likod tanawa, puro na mga barilis diha, nang madlagkong bangka, puro na mga barilis mga tats, mo tang barilis na to karon. Bagsak presyo. Oo mga tats, bagsak presyo no, magsimana na hapit. Natingala gani ko nga balod-balod mo ta sa laod pero nagdagsa jud ang mga bangka nga perting daghan no. Kung akong ihapon mga tats, dili mawala sa 15 ka bangka ang nidunggo da karon no. Way labot sa mga piskar nga gikan sa lagyo-lagyo nga mga lugar. Oo mga tats, perting dagkuha sa mga puso dira no. May tag mo kargag mga 30 or 50. Sobra gato sa ba ang karga mga tats? Nya pila ka buk puso ni dunggo diha. Mao nang dibagsak ang mga isda karon no. Tan-awa ang mga buyer mga tats sa unahan perting daghana kay nganuman dili na halos makayo sa planta mga tats or pang export no kay nganuman tungod lagi sa kabarato nga nidagsa jud maayo ang barilis karon nga perting daghana gyud. Mao nang uban dira mga tats no, ila na lang gikompra dito sa unahan human gidala ra pod sa duol ra pod nila, ila na lang gi-retail mga tats nga tag 230 ang kilo. Imagine nimo na retail na ha, mapalit na nimo mismo gikan sa bulsa nimo ang kwarta, mapalit na nimo tag 200 ang kilo sama anang panga o kanang ginatawag na bili. Laras na mga tats, makuha na nimo 220 or 230. Ikaduha mga tats, dili pa jud na yung class B, class A pa jud na. Pero bago na to tiwason atong istorya mga tats, ato sa ning patingogon ang atong amigo kay ganiha ra ni kay istoryaon sa kamera no. So atong taganog time ang atong mga followers, viewers og mga amigo. Guys, mga guys, share and follow guys atong amigo. So kanimo brad, daghang salamat sa imong pagsuporta no. Og mobalik na ta diri mata sa atong bariles nga gihiskot ano. Tan-awan yung matats kung unsa ka pula ang isda nato do matats, kung unsa ka gwapa sa atong isda matats. Kung gwapa man ang inyong asawa, mas gwapa jud ning among isda kay nganuman perting pulaha jud, di ba? Dili lang kay lips ang nagpula. So ingana mga tats. So mao na nitabo da sa sulod sa Peaceport, nagtinan-away na lang mi sa isda kay nganuman gikatay na lang isda nga tag 230 ang kilo. So niaging adlaw mga tats, tag 230 ang kilo sa tulay no. Mamaos lahapit sa bariles karon. So pabor karon sa mamalitay mga tats no, kay nga naman pwede na kamo palit og bali 100, matagbaw na kag sabaw, kilaw, paksir unsa mahimuon nimo aning isdaan ni kay round maning bariles. Pero mga tats, mao ni ginaingon nga lamang ang mamalitay, looy ang manguhaay kay nga naman bitik nylon bi ang kinabuhi anin mga tats no. Kung maginaunsa mapaslot pa imong kamot, kung kaloy-an mas maayo. Way sipiat mga tats og mabitik ka, mao ni ginaingon nga swerte jud nato. Mao na mga tats, ang ato pagpanagat aning kalibutan no, weather lang, kung nihawa ka diri nga bagyo, ni uli ka diri nga bagyo, nya gagmay ra kag kuha nya barato ang isda, dawat-dawat na lang ta. Dili man po nato mapugos ang mga buyer kung ganahan ka o ikaw retail sa imong isda dito nga 20 kabuk bariles da asa mo ni pamaligya na. Unsa pa yung gihulat dira adto na mag Peaceport Ginsan kay dire ra mo kakitag isda nga perting pulaha, pula pa sa lips yung asawa og perting gwapaha, gwapa pa sa yung asawa. Bitaw mata sa joke lang no. Ang ato isda jud mata tag 180, 160, 170 na lang jud ang atong bariles karon no. So dire lang ta man tong video mata. Daghang salamat sa pagtan-aw.